Padayon ta artes mga pangutana gikan sa tong mga texters. Matod pa niya. Good friend, good eve, Brad friend Yap de la Piña. Kung akong pangutana, kung naka-appeal si Mama Maria sa kaluwasan nganong wala man pud siya nganlig Misaya or Kristo. Puntoy ni sa Bieranas. Makrista na kay babae mas Maria, brother friend. Kay brother friend? Ang atong pambitubag na mga kigsunan nga kung ang Mesiyas usara man gyud kitag na sa Mikiyas 5:1-2 nga sa ka way sinugdan ug katapusan mo ni Kristo. So si Santa Maria di gyud matawag og Mesiyas kay kuan man kining lahi man siya og rule o kining usa sa mga kuan sa Iglesia Katolika Romana unsa may iyang role nga mahimo unsa may iyang kining matawag og nga unsa may o malaga na nga sa Iglesia Katolika Romana. Si Birhen Maria usa sa mga gitawag og instrumento sa kaluwasan. Kay kung wa si Santa Maria dili malansang si Kristo. Kay namanggod sa Hebreo 9:22 matud ba ni Apostol Pablo sa Steriole, without shedding of blood there is no remission of sin. Kung way pagpaaga sa dugo, wa tay kapaysaluan sa tong sala. Nya asa magdugo si Jesus Christ kay sumala sa Lucas 24:39, Juan 4:24, God is infinite spirit. Ang Dios pure espiritu. So gimikan sa usa ka babae nga gipili sa God the Father nga ang iyang bugtong anak, the second divine person, diha niagi niya ni incarnate John 1:14. Muna nga si Kristo nakaambit og unod dugo ngadto siyang inahan. Nana sa 2:14 sa Hebreo, ang mga anak nakaambit sa unod dugo sa mga ginikanan sa samang paagi si Jesus sab nakaambit ngat sa iyang inahan. Muna nga si Kristo nalansang sa krus og nalansang ang iyang physical body kay di man malansang ang Dios kay espiritu man. Muna nga so si ang role ni Virgin Mary usa sa instrumento sa kaluwasan si Steriole, samtang si ang Dios si Kristo principal savior siya. O niya si Birhen Maria instrumental savior.